sa Daon. Nandito tayo sa malapit sa Island City Mall. Sa dati nating pinupuntahan dahil Friday today, it's market day and it's a plant day. Plant day. Plantitas. Ay, i-update namin kayo. Ay, wala na. Diyan pa rin sila. Doon, kunti na lang. Kunti. Yan na lang siya. Ay, konti na lang. Konti na lang kawawa naman siya. Nandun sila sa dulo. Ayun sila. Nandun sila sa dulo. Ayan, oh. Ayun. See that? Ang dami pala eh. Ayun, oh. Anong meron? Ha? Ayan, pero maputik guys. So, some other time. Na-update namin kayo. Kukunti ngayon ang display. Ayan, kasi nga pinaluagan yung kalsada. Ha? Walang mga rere yan, ha? Kukunti lang, display nila. Kunti lang. Okay. Let's go. Wala. Ay Ay guys, ang saya-saya ko kanina. Akala ko marami. Yun pala, kukunti. Kasi, yun nga, kasi kahapon umulan ng malakas. Kaya, naging maputik dyan. Kaya ganon. At, yung pwesto pa nila ay pinaluagan ang kalsada. Kaya inayos. Ayun, nawala na sila sa sidewalk. So wala. Ngayon, dito sa ay meron. Ito yung isang corner na pinupuntahan natin. Ayan. Kita nyo yan guys. Ayan oh. Dito tayo noon lagi. You remember? Ayun. Ayan sila. Halika nga, titest ko sila. Nami, nagtanaw sa akong channel, ani? Yes, ma'am. Kinsa man? Richie Flat, kapit mo. Tama? Unsa may akong latest na ika-collab eh. Kinsa akong ika-collab. Karon nga ako ano. Memorize. Nagtanaw rin mo po. Nakalimot mo kayo. Ang mga bata. Unsa may kani ikaduha nga question. Unsa may akong gi-celebrate karon be? Birthday. Mali gyapon. Anniversary. Ha? Anniversary. Mali gyapon. Hindi sila nanonood. Mo magtanaw. Obvious. Ikaw, unsa may imong natanawan nga video be? Ang katong nagkauban. Kapag tanawa, bita ni mo ma'am, nag-post na ni mo kita. Katong mga tanawan niyo ba? Dito sa balay? Oo. Mora na kita na lang ako ato pag Mora. Unsa pa? Kanang lain pa sa gawas sa balay. Wala. Obvious wala magtanaw. Wa sila magtanaw. Oh. Kinsa may nakatanaw video ani be? mga bata, magmula natin kapli ma'am. Ang among cellphone ma'am, nasa mga anak. May mga cellphone. Di ay. May mga cellphone ma'am. Di ay. Busy sila eh. Busy sila. Busy sila sa ano ng kwarta. Busy. May tanaman ma'am. Busy sila pagtinda, no? Busy sila pagtinda. Good morning, madam. Good morning. Ikaw nagtanaw ka sa video na ko? Wala lagi dyan ko kahibaw kay bata na may nagamit sa cellphone. Kasi bata na Sige lang, sige lang, madam. Sige lang. Sige lang. Si ma'am, oh. Wapa kayo lang mga tanong, ma'am, maka-inspire. Gabi, sabok kay mamatay. Ayaw po, ma'am. Oy, Hindi ako belon lagi na. di pa dili na gusto tubig. Dili pag karon ay basa na. Ano ba? Dili siya gusto tubig yun. Kontra yun. Ang paghikapon. Malata. Malata. Ako ka na, boy, silikra. Nadili init lagi.
Ako buntag na nga init yan. Oh, buntag nga init, indirect, na screen. Voice screen. Why screen? Sunog. Amo ko sa among atubangan sa among Masunog, Diyan, ma'am. atubangan sa bahay gyud yan ay atok ka. Oh, masunog. Utag, screen. Para dili mo ano. Masunog, ma'am. Bali na kanang bahay. Wapa man sa lagi na Dugay na, ma'am. Huwag pa kayo. Naku na kayo. At ina na sa ano ay. Good news. Nangawa naman mo. Nag-celebrate ko mo itong libot-libot ko sa Tagbilaran gahapon. Kay 50,000 subscribers na. Mao to'y gi-celebrate. Onya, og kinsa tong makatubag og nangintanaw sa video, matagan. Yana ba? Wala man mo. Bayad sila po dito ng ano. Unsa man na? Abang Ay, nila sa rito. abang. Okay. Abang na mo kada Oh, adlaw. abang Lahi kada ko na adlaw. among buwan monthly. Wala. Red Emerald. Red Emerald. Red Emerald na. Red Emerald nga aglaw. 250 na dam. Ay, hindi mo ma'am. Mapa. Kapoy bata. 250 na dam. Hindi mo na siya. Oo. Promise na ako, dili mo palit. Ala, si ma, promise Bigyan niya. Promise na ako, dili mo Ay, palit. pag-promise, ma'am. Hi, ma'am. Day! Ay! Hey. Dapat ka sa ICM? Naating taas. Naman sila Iglesia. sa expo sa Kiling sa Alturas. Alturas karon? Ano ako kabalito ka rin? Naaral ka ng mura, may ganyan. Kasi may bagay mo ka. Puro aglo, lero bose. Daghang cases. Mo ni daghang cases na ako. Vlogger ko ni mo, ma'am. Ha? Anniversary sa pagka-vlogger ni mo? 150 lang ma'am. Anniversary daw sa pagka-vlogger mo, dilipod mo. Unsa ka na? Anniversary daw sa pagka-vlogger mo, dilipod mo. Dili pod mo, dili. Dili mo. Sige ko no be, awa man mamutan na bisag ko sa ka video na antay premium. Nara, nagkanaon na sila! Natakta lang. Nagtanaw da. Nagtanaw na. Karon do. Wa magtanaw. Wa magtanaw. Obvious na wa magtanaw. Ako nakatanong mga Sara. Bakit? Kamu nga akong tigpalitan. Wa ka-subscribe. Wala na yun. Ina sila nga, kaya sila nag-message mo nga guys. Ma, din 50,000 celebration. Bumitay na siya. Mga anak na ma'am. Wa ma'am may cellphone ma'am kay to sa mga anak. Lagi? Busy na sila sa pagbaligyag tanom go kaya ano. Mamalit pag uli na mo ma'am. Mamalit pag uli. Ikaw, nakasabot man ko.
Pero ibaw ka, gahapon ang napremyuhan usa ra gyud. Ibaw ka kinsa? Kina maayuhunan. Usa ra ako napalit niya nga tanom pero sigig tanaw. Dito sa plaza mi na nakamit niya. Kami mga cellphone, ma'am. Mga keypad naman, ma'am. Mga inanay naman ang cellphone, ma'am. Okay, na-afford sa mga... Oo, kasabot ko. Gisiguro na sa mga bata. Mga friend nga kanang mga talagsaon, nga na ba, mga rare, nga na unta. O namin mga friend na baligya. Ata na. Ay, nabi nga. Nanay mo hay nga ni. Namo saykad, mga ganun ba? Saykad. Saykat, wa may saykat yun. Ora may among dadam po. Wala lagi. Ayawa, kung nakapalit ka gandang ano ha? Gwapo na. Guwapa, dili ko Oh, mo. guwapo. Then, Karoon na makakita mo. ito, Anita. Pink princess, sir. Wow, kasama ng tanong mo. Kasi nga namin. Bawa po na kay bawa dang sayo nga, nana. Nasa ko na nga, nana. Basta ko yung duman, butterfly. Nay, butterflies tumoy. Butterfly yan eh. Yellow butterfly. Pero nakalimot ko nga sa sugod, taas man. Basta kay nay, Gani, butterfly. ano eh, murag puno. Kung di man kaya nasa postingan, sir, kay hindi ko naman sa tao, yung nalimpaga, ano na kung taas. Malangasa nga ra siya. Kapel, Gwapo. unsa man na? Unsa man? Yeah, wag talaga mahilig sa Butterfly yung ko na nga. Butterfly? Oo. Butterfly taas lakan. Butterfly, butterfly mo ni. Abti ka ninyo, di gyud mo onon. Abti ka kayoy. Say nga na na. Basta ka nay, butterfly. Basta butterfly na. Butterfly. Morning. Butterfly yung panilipan. Yeah, wag good. Na-timingan good niya. Tingkita na dapat siya kung patong ana. Kaya nakita na nila dapat siya kung Yeah, wag good. Nindot no, atrak kayo. Oo. Atrak kayo. Ah. Attractive. Wala kombinasyon nga, yun ano? Ano yun sa amin? Ano ba din? Si Robliones na ito po. Nabot yung baso. Wow, nandiyan ito. Timing pa oh. 100 ulit. Pilan? 100. 100? 100 di? Kani, 100 di? 100 di? O, ako na. 100 di, takay ko na po. Kani 100? Mo? Pili ay, pili ay. Pili ka lang. Pilan eh. Yan. Pilan eh. Tag 100, lagi bayaran na lang. Kani? Oh. Kani? Kare? Kare ba? 1.5. Kani na tag 100, kani. 1,000 na na, binigyan natin. 700, 700. Ah, 150 ka na lang. Oh, mana, tricolor mana. Oo, alam ko. Pilan eh. Naman itong tulog na rin. Kaya parang tulog. Ang tricolor. Ha? Pilan eh. 1.5. 2 colors na. Dahil ang tricolor, 5 daw yan, 1.5. Ano nga? Ah? O sa ito yung gingang sir 700 ganyan? Ha? Ha? Siguro yun yun. Okay. Bagong tanong, Pink Princess. Yan, 1.5 yan o. Kaya mo na. Nga pala, marami ka na ako. Ha? Wala na, pwede na ito. Kuha. Hoy. Ha? Ano kang tawar mo ko no? Ilan eh? Naman. Ayaw, nagutang kay mga. Okay, mulak na utak ko. Ha? Ha? Gusto mo? Oo, gusto. Kung ihatag ba ng mura, eh, bilhin natin. Kay pila Kirelas. naman eh. Naku, tingin. Baka na bitaw na makat na. Di na tricolor.
Wow, big na ito. Princess. Nagpila na? Ha? Sopa siya, barigation nun ma'am. Pila na eh? Kanya, so nagtong papel. Pero laki dito ang barigation. Saan pa doon nagpagawas? Dahil siya start. Dahil mo full pink ma'am. Kanina stock, kanina mo full pink. Naman ko inana. Sabali lang yung pink pan oh. Princess na? Oo, na. Mura ma'am eh. 1 ra ni sir dako na. Oo, Pink Princess, tanawa na oh. Nawa sir nabalik yung pink diya. Pero mag, ano no? Ano, baliktad ang ano niya, bitaw? Traidor itong... Black Majesty. Sa baliktad man sa... Black Monday. 1 ra bitaw po na. Dako na ba makakya na ma'am? Black Monday. 1 ra na ma'am. Pusa. Ay nga nung gabi nali ka man. Mo lagi no. Murag, Black Monday, no? Murag Black Monday oy. Baka na ano to Mother sa... pa dun ni na ha. Galig Black Monday nga variegated. Butan sa rin Ha? Mother barigation. Kalain man iyang itsura. Bitaw. Ha? Pila ni 1K? 1 Ay 1.3? Ah, man. 1.3 wala variegation. Black Monday 1.3. Yes. Ano? Mas mo? Ngayon namin? 1.3? 1 to lang. 2,000 eh. 1 na lang. O kani kunin mo. Ay, Ano na lang to colors? pila na. Dito ka nung kumprapyo. Ay oo nga. Oo. O promise ako. Promise kay ko dili mo palit. Sige na Ay, ma'am. promise. Broken mo na. Nahalin day? Ha? Nahalin? Kasong ba na Ano pila gibili? na? Palit day. Kaya ako ko'y pink princess isa. Ito pa isa oh. Pila to. Pero kan eh, palit na dyan ito. Yawa ko doon. Karoon na nakakita nga ng tanom. Oh. Siya lang na itanom ni nanay. Ay, ibaligyan ini mo ma'am? No? Oo, to ano. Oh, pila? Ha? Pila yung pasa nimo? Ha? Pila yung pasa nimo? Bibili mo yan. Pila gid ang kuan suke. Nana ang mabaligda. Ang 500. Nindot mo to? Nindot man kay rare. Rare man. Isip ni mo. Rare. Kanang naisip. Karon pa ko kakitaan ni ma'am. Rare man. Mo lagi nang sa kada mo nang ang isip dugpat ni lami. Oh. Bisan pag isang Lagi. libo ana na ay mo kanan. Unsa ni may mura-mura siya og kanang protons, murag kanang Dili. paragayo? Dili dili kanang murag basta kay lami murag butterfly si Jaba unda ang kanadahan ni dag bida kay kini man. Ibaw na ko family ani katong bonsai bitaw na tong stingray murag stingray nga naay buntot. Mao ni siya. Igsuon ra ni. Oo, lagi di ka mo to oh. 500 daw niya ibasa. Tama Bili gini. lang yan 50 pesos siya. Ang 50 ay ano ka? Di magplano ano Dako, ganun siya niya. butangan na ganang nay katugtong dako sa kuan unda. Bisag montang tanay mo ano kay di man gud sa kumon ang bag-o magud sa mata sa customer mo palit Oo, sila. mapalit kay rare man. Career man. Kasi punuan man eh. Muda ko rin ha, punuan. Di mo dako og imong i-juta pero imo ra ibutang Kung og sapat kaang, di lang, na. Di na. kung pat lang, maan ko na, ma-bonsai, mong kamay ra na. Naana Tawaran naman. na. Gawat ko nimo. Talo ko naman yan. Doblehin mo na lang yung pinangbili niya. 300. Maluoy to ka. Ikaw, pala ako, ikaw, gani, kinalimutan ko. Ano man? Ano? Nagsaba, guys. Ano man? Ano man? Ano man? Nagsaba. Ano man? Nagsaba. Ano man? Bali ako sa nita. Ayan. Baliktad, guys. Baliktad. Uy na, sika na. Oh, benas. Yan ang bagong uso ngayon. O ba kayo ba di ay? Ikaw nang igunsa nimo. Naigara. Amigara. Ah. Dito pud ka puyo. Dire. Asa? Ay, balay siya. Ani daw. Wow. Taga syudad gid siya na asa daw. O niya ikaw da pilay edad nimo dai. 7. Tama na. 7. Kasi nga nimo. Nana, silver sword. Kental.
O Chantal? Ano? Chantal! Dental. Ikaw, dahil. Grital. Little? Grital. Grital. Ah. Kuya, wag mga nga. Oy, Chantal, Grital. Oh my God, dali na ni Maray. Ise. 11? Okay. Kanang sama ni mong mama. Ikson mo? Ay mong mama saman. Nanay. Tas balay gaw saman. Siya magpuyo tayo. Anong buligya? Bangalan. Dito? Saint Joseph. Si Joseph. O nga nang ipasagdan man mga yung kwarta. Kami naman. Bukas. Ipalit og bugas. Ano? Sayang yung rice mo dala. Mo dala tong bugas dito no. Sayang na ako'y dang bugas gahapon daghan gitong hata. Wapo magdakaran. Ay, Ginoo ko. Onya, asa naman mo ani? Galig na ami hatagan aning lain, ha? Wala. Ha? Bahala? Ay, mong papa diya yun sa trabaho. Wala yung papa patay na. Okay na? Kailan mo nga magsuunday? Lima. Oh my God. Ikaw yung panganay? Talo. Ay, ikatulo ka. Man, ako. Maguwang ako kung ate man. Kung ulam, maguwang sunod ko. Oh, may nanay mga minyo. Onya, inyong mama, sa trabaho. Nabada na sa una kami. Oh, kuha na mo labada? Na. Bunot man. Oh, buros? Nabuntis na bad? Ay, kalami. Kalami. Day, kanang muhatag lako pero kanang ihatag ni mama ha. Ipalit og bugas ha. Okay? Ipalit og bugas ha. Adto dayon ha. Okay? Gahapon man gud nagdako og bugas. Unya kay wala man ko kita ninyo. So kana ipalit na dito dali. Ihatag sa mama. Ha? Ihatag sa mama. Ha? Okay, go na. Nakaw na mo ato dahil sa mama dahil kaya na ipaniyot ko. Bye-bye! Gilitan! Dito may tumawat na dito. Ay! Kayo ko diyan! Nakakayo-kayo-kay diha! Mga yun noon pa! Ha? Ngano mga yun? Man ka? Ha? Pamahal. Pamahaw! Na! Dili paniyot to, pamahaw! Paniyot to naman o! Dahil na pamahal na dapat ito man. Oo ba? Ginoo ko. O, ipang ukay-ukay! Na, di, okay na yun. Ipalit ni mo ukay-ukay! Yes. Oh Dahil na my God. pamahal. My God! Ipalit to! Pamahal. Abi ko kadtura sila mga ayo. Salamat mama. Okay, Mahal sige. ko, Balik sige. ka. Okay. Ay. Ay, sus, parehas yun niya kagwapa. Oh, gwapa ha, yun tinuod, oy. Nagpila man ni 4-5. Oh, na Perfect gani. 4-5. Ayan Oh yung my God. mag-gamit. Ito kay ka na refresh yung ma'am. Agay. Namin ito 100. 5. Basta gwapa, mahal ko. 5 colors na nga. Siya, ito. Ang Bayan na to dito. 5 colors? Ah. Wala Yan, up to yung tayo. dulo. Oh, pink, na violet, na white. I-insert nila no. Ala, kuyawa, no? O, na white, na wala, lain-lain. I-insert na dana mo. Ano, drafted Ah, mo oo, siya. na-insert yun. Ang pangit lang. Ang Baka pwede na din to eh. Naapa ko. Busy man. Nagtanaw ba mag-video? Teka nga. Bigyan natin sila ng test. Examination. Nagtanaw ba mag-video na ako? Wala. Walang premyo. Sorry. Wala man. Ano, nagtanaw mag-video na ako? Wala mo may kabalo sa imong nga, sa imong Ay, wadi ay laina. Wala din. Wala mo ko na atilatam. Sa ngalan ba? Atong nakatanaw og video, ha? Man, di sorry. Apil lang gapon ni ma'am. Wala taw mi ka. Ah, dili. Hindi man. Wala man katanaw.
sayang. Oh. Siya Good na morning. Naghanag guwapa, oy. Ang ganda. Saka nagtanong yan. Hapon di pang wala na yun. Ito yung ating ano. Ang gaganda ng ganito nila, oh. Yung insert naman yan. Na-insert na. Insert nila. Wala Oh. naman. Ayun. Good morning. Ay, nakuha na, oy. Ganang lima. Sabi mo ma'am, maya na. Hindi. Yan ang Saykad. Ha? Saykad na to. Saykad. Saykad. Ano ito? Oh, nagtanaw mi. Sa inyong kagwapa-gwapahon, mga gwapa man mo nang hingi. Kinsa may nagtanaw kuha na ni YouTube? Wala no? Ay na, Sarah. Rich Chicks? Wala pa akong nakana sa inyong YouTube. Ayun. Wala. So, wala. Kabalo ko sa YouTube mo. Abi kog nay nagtanaw diri. Wala di ay. Kuryente. Nagpila tong ano niya, itong kanang applicant talisay. May kantalisay daw. Ha? 5 daw. Oh. Pare-paras eh, presyo nila dito. Kani, gamay. Oh. Kani gamay kailangan. Ah, 2.5. 2.5 daw. 2.5. Mahal talaga pala yun. Oo, yun. Ay, kasi Ito, so dapo malaki man na, to. oh, lagi. Oo. Sige, salamat. Salamat. wala yung nasa sa nagtanaw sa ating channel. Ay, sorry, lapok ka ba ani mga? Oh, mga bitaw nang natinani ko. Pero, asa naman nilagbas? Ana, paingon na na siya ato dili na. Gasolinahan na nanas. Pwede na ka. Sulod ka.